ug kita magsugod sa siri nga giuluhan og Esther, ang Dios luyo sa wala makita. Ug sa dili pa ko mopadayon, ihangyo ko nga manindog ta, no, kay murag tingdok ka ara barong oras no, pwede maka-stretch tagamay unya at the same time so sa mga higayon abi-abihan ninyo ang kanang naatong nga kaigsuunan na sa inyong wala o sa tuo ana lang kay di man ta ka sa una kaduol kita, no. Salamat sa Ginoo, balihog malingkod ta og balik. Mao ni ato ang bag-ong siri karon katuna akong gingon, no, nga Esther, ang Dios luyo sa wala makita. Nya mao ni ang katapusan sa ato ang serye karon tuiga. Una pa kita magsaulog sa atong Kapaskuhan, no, sa Disyembre, sa Pasko. Ug kun wala ka mo makamatikod o inyong namatikdan, kita isip usa ka iglesia, daghan kitang napalgan nato nga pipila ka basahon sa Biblia karong tuiga, daghan tag gihisgutan, no, mga panultihon o Ebanghelyo ni Juan, mga salmo, kinabuhi usab ni Abraham sa Genesis, ug sa karong bag-o mao ni atong basahon karong atong pagatun-an ang kinabuhi ni Esther. Ang basahon sa Esther adunay napo ka kapitulo, ug ato kining bahin-bahinon sa umaabot ng mga semana ug sa katapusan nining maong serye, mahimo na ninyong mabasa ang tibuok yun nga basahon sa Esther, no? Makita usab ninyo ang ato ang Bible reading guide sa ato ang YouVersion application, o kini makita usab sa atong FB page. Ug giawhag ko ang tanan, bisan katong naa sa online, giawhag ko ang tanan sa pagbarog agi og pagtahot sa pagbasa nato sa pulong sa Ginoo. Palihog manindog ta mga igsoon. Atong basahon ang atong teksto karong kahapon nun, Esther kapitulo 2 bersikulo 5 ngadto sa 10, ug ang Esther kapitulo 2 mopadayon ta ngadto sa 16 ug 23. Ug ato usang basahon og una ang 5 ngadto sa 10. Nagaingon, dito sa Susa nga mao ang uluhang syudad, may usa ka Hudiyo nga ang pangalan Mordekyo, anak ni Jair, nga anak ni Shimi, anak ni Kis, nga kaliwat ni Benjamin, nga gidala gikan sa Jerusalem uban sa mga binihag, nga gidala usab kang Hikunayas nga hari sa Huda, ug gibihag ni Nabucodonosor nga hari sa Babylonia. Iyang gimatukto si Hadasa nga mao si Esther, ang anak sa iyang uyuan, kay siya walay amahan o ginahan. Ug gisagop niya siya ni Mardukyo, ingon nga iyang kaugalingong anak. Busa sa diha nga ang sugo sa hari ug ang iyang balaod gipakanaog, ug diha nga ang daghang mga dalaga nagtigom dito sa Susa, ang uluhan syudad ubos sa pagbantay ni Higay. Si Esther usab gidala ngadto sa balay sa hari ug gibutang ubos sa pagbantay ni Higay, nga gitugyanan sa mga babae. Ang dalaga nakapahimuot kaniya ug nadani ang iyang kaluoy ug diha iyang gihatag kang Esther ang mga pahumot nini uban sa iyang pagkaon o uban sa 7 kapiniling dalaga gikan sa palasyo sa hari, ug iyang gibalhin siya ug ang iyang mga dalaga sa labing maayo nga dapit sa balay sa mga babae. Si Esther wala magpahibalo mahitungod sa iyang katawhan o sa iyang kadugo, kay gitugon siya ni Mardukyo nga dili kini ipahibalo. Sa Kapitulo 2, bersikulo 16 ngadto sa 23 nagaingon, unya sa diha nga si Esther gidala ngadto kang hari Asuero sa iyang harianong balay sa ikanapulo nga bulan nga mao ang bulan sa Tibet, sa ikapito nga tuig sa iyang paghari. Ang hari nahigugma kang Esther labaw sa tanan mga babae, ug siya nakabaton sa grasya ug kahimuot diha sa pananaw sa hari, labaw sa tanan nga mga ulay.
Nga tungod niya na gibutang sa hari kaniya ang harianong korona diha sa iyang ulo ug gihimo siya nga reyna puli kang basti. Unya ang hari naghimo og usa ka dakong kumbira sa tanan niyang mga pangulo ug sa iyang mga alagad. Kumbira kadto alang kang Esther. Siya usab nagtugot og adlaw nga walay buhat ngadto sa mga lalawigan ug naghatag og mga gasa sumala sa kadato sa hari. Sa natigom na ang mga ulay sa kaduhang panahon, si Mardukyo naglingkod sa ganghaan sa hari. Si Esther wala magpahibalo sa iyang kadugo ug sa iyang katawhan sumala sa gisugo ni Mardukyo kaniya. Kay si Esther mituman kang Mardukyo sama sa dihang nagtubo siya uban kaniya. Excuse me. Magampo ta mga igsoon. Langit ng amahan, balaan nga Diyos, salamat Ginoo Lord God nga sa makausap pa ni ana usab kami Lord imong gidala dinhi sa iglesia Ginoo Lord, sa imong iglesia. Kami Lord nagapasalamat Ginoo Lord God sa kahigayunan nga imong gihatag kanamo. Pasalamat kami sa dakong pribilehiyo nga ikaw Ginoo Lord God magatudlo no sab kanamo Ginoo pinagi sa imong balaan nga pulong nga among pagabatbaton Ginoo Lord God ining taknaa ug kami nagampo Lord pinaagi sa imong balaan espiritu nga magahatag kanamo og kaalam aron makabaton kami kahibalo Ginoo Lord God sa mga pulong nga imong ipadayag nining kapunon nga amo kining ipabilin sa among kasing-kasing ug nagampo kami sa imong balaang espiritu magpataliwala kanamo Ginoo Lord God nga mao'y magiya ug magdala kanamo ning maong kalihukan ni kakapunon. Salamat amahan dalaygon ka sa walay katapusan. Dungog himaya imo lamang sa ngalan ni Ginoong Kristo kini among pagampo. Amen ug amen. Palihog man lingkod mga igsoon. So nakasulay na ba mo pagtan-aw ug usa ka salida o sama sa boxing match ni Pacquiao nga nasayod na kamo sa resulta o nahitabo niya niini. Kana bang gitawag na tog replay? Excuse me. Kana replay mga igsoon, nagyo ganahan sa tawo nga motan-aw ana bisag nahibalo na. Unya naa say mga tawo nga nitan-aw na nga wala pa mahibalo, excited kay nga motan-aw nang maong salida sa replay. Unya naa say naait say tawo nga nakakita na nya mukalit lagi ingon nga pilde mas Pacquiao na. Nya ikaw excited kay ka thrilling kay imong pagtan-aw kay gusto ka motan-aw sa duha kay wa man gyud ka kahibalo. Unsay didaog ba ni pilde ba ang imuhang manok. So pag ingon dahil na mo kalit og barog diha o musulti nimo nga klaro jud kayo mingon nga pildi man na siya nang duwa ikaw ganahan pa ka mo padayon og tan-aw. Di ba? Lisod kayo, no? So ang mahitabo ana nga ang magtan-aw in town dili na lang ganahan, di na lang mo padayon. So ang iyang buhaton mubarog na lang muhawa. Unya mo na ang mga tao mo tan-aw nimo grabe sa nimo kiljoy imo magisanta ang kalipay. So ingon ana no. So labi na gyud kauban nimo mga higala no nga mo tan-aw ug misgot niya na mo na unsa may imong reaksyon unsa ilang reaksyon. So lahi gyud. Mo na gitawag nato og kuan spoiler no. Kinsa man kanyo ganahan niyo diri nga anay usa ka tawo nga mahimong spoiler ninyo ba? Dili kita ganahan bisan ako di ko ganahan no. Apan aduna gyud pipila ka tawo nga gusto gyud masayod sa sumada dahol tibuok gyud panghitabo ug unsa ang katapusan una pa musugod sa pagtan-aw. So usay mangutana sa kukisa may nidaog kanang di ko kakita gyud sa unan duwa gyud. Gusto ko mahibalo kinsay nakadaog niya atong tan-awon ang maong away or boxing sa sinugdanan kay akong tan-awon ngano napildi o ngano nidaog. Kay gusto sa ko makakita gyud. Lisod mo kay moingon lang ka nga nakadaog nakapildi wa ka kakita sa tibuok nga kinatudukan. So pan karon sa atong pagbasa sa maong basahon si Esther adunay tulo ka pahimangno. Kining ato ang wali karon nga ang titulo ani ug ang title gikan sa pagkabihag ngadto sa pagkarayna. So sa title lang daan makaingon na ta bihag gibihag niya nahimong rayna no. Doon na tay mga pahimangno ani tulo ka pahimangno. Una
kinahanglan o dapat natong masabtan nga ang maong basahon nahimo sa panahon nga nahumana ang mga panghitabo. Mao ni atong giingon ganiha nga nitan-aw ta bisan replay na kay naa gusto tang mahibalo. Apan do na say nagtan-aw nga wala pa kay balo sa resulta, gisanta nimo or gisanta nako no. So ingon ana, humana ni nahitabo ang sugilanon ug mao nga ang nag-una nga mga mibasa nining maong sugilanon nasayod na mo sa mga kasaysayan o impormasyon sa maong basahon. Sama nga mutan-aw ikaw og usa ka replay. Ingon ana, no? Ang ikaduha sa pagbasa sa maong basahon kini atong gisgutan mga igsoon kani atong ang Esther mao ni nga basahon. Sa pagbasa sa maong basahon ang tigsulat wala mangilabot og mihimo og mga komentaryo, wala ni siya mohimo og komentaryo bahin sa iyang gisulat, no? O bisan pa man sa pagtimbang-timbang sa sitwasyon, apan misalig kita nga gituyo kini aron kita dili musimang, no, sa pagtutok sa punto sa maong nining maong sugilanon. Ug tungod nini ayaw tan-awa ang maong sugilanon base sa konteksto, dili nato tan-awon labi na gyud sa mga ideolohiya o konsepto sa atong panahon karon, no? Ug ay katulo kinahanglan o dapat nga atong basahon kini sa makasaysayanon nga konteksto, no? Mao ang kapanahunan sa ika-5 nga siglo. So sa 5th century before Christ or BC sa Persia, ang basahon naghisgot og katilingban sa mga Hudiyo nga nagpuyo sa syudad sa ginganlan og Susa. Ug sa Susa mahitabo ang pagplano sa pagpatay sa tanang mga Hudiyo ubos sa imperyo sa Persia. So mao ning lugar nga diin nagplano sila nga tanan nga Hudiyo, pagapat yun. Ang mga Hudiyo gibihag o gidala ngadto sa Babilonia. Sulod sa 70 ka tuig sila mialagad og pipila na ka mga hari ug nagsugod ni Nebuchadnezzar o Nabucodonosor, no? Milabay ang panahon si Cyrus mibuntog sa Babilonia sa kapanahunan sa 539 BC before Christ. May kausaban sa kinabuhi sa mga Hudiyo ubos ni Cyrus. No, nausab ang ilang panginabuhi tungod kay siya mitugot nga sila mubalik sa Jerusalem ug magtukod pagbalik sa templo. Ang Dios misaad nga ang mga Hudiyo mabalik human sa 70 ka tuig. Mao ni ang saad sa Dios kanila. Mao ni nga niabot ang panahon after 70 years sa ilang pagka-exile, gitugutan sila ni Cyrus nga mobalik sa Jerusalem ug magtukod sa templo. Adunay tulo ka hugna ang pagbalik sa mga Hudiyo. Kini gipanguluhan ni Isra, ang ikaduha si Nehemiah ug ang ikatulo si Jerubabel. Apan kadaghanan sa mga Hudiyo mipili nga magpabilin ngadto sa Babilonia o mulangyaw ngadto sa Susa. Sama kanato kung moadto kita sa usa ka lugar nga taon-taon na gyud ang nagpuyo, masinati na ta sa lugar, naana na ta sa lugar na ata atong panginabuhi. So moingon nga balik na mo sa Pilipinas. Pan hauyo na ta dito na atong panginabuhi. Sigurado gina magpabilin gid. Mao na dili tanan mga Hudiyo nimo ang dapit nga ni uli gyud sa Jerusalem. Ang uban nagpabilin. Ug ang maong sugilano ni Esther nahiapil nining kapanahunan sa kasaysayan sa mga Israelita. Mao ni ang panahon diin ang atong sugilanon nahimutang ni dapita. Ang nagdumala nga hari mao si Ahasuerus. Sa Hebrewanon o hubad sa Cebuano Ahasuero. Tawgon nato ni Cebuano og Ahasuero, mao ni hubad. Kadaghanan sa mga scholar gitawag siya nga Xerxes I nga naghari sulod sa 465 o 485 ngadto sa 465 BC o before Christ. Daghan kitang nahibaluan may tungod ni Xerxes gikan sa mga kasulatan sa mga Grego nga makasaysayong manunulat. Usa ni si Herodotus sa iyang libro nga Histories nga 1/3 sa libro nagisgot may tungod ni Haring Xerxes. Mao kini nga ang tulo kapahimangno sa atong pagsusi sa sugilano ni Esther. Doon na tayo tulo kapahimangno. Una, dapat natong masabtan nga ang maong basahon nahimo sa panahon nga humana ang mga panghitabo sa sugilanon. So nagistorya na ni, naghimo na ni da, naghimo siya sulat
gihimo niya nga istorya panhumanan na ni panghitabo. Ang ikaduha, sa pagbasa sa maong basahon, ang tigsulat wala mangilabot, nihimo sa komentaryo. Wala siya gisulti ana bahin ani maong sugilanon. Iya lamang kining gisulat. Ug ang ikatulo, dapat nga ang atong basahon kini nga makasaysayanon ang konteksto. Nini. Mao ang kapanahunan sa ikalima nga siglo sa Persia. Daghan ang hinungdan nga kita adunay makutlo sa maong sugilanon ni Esther. Mao kini ang pipilan ini. Mga igsuon, daghan kitag makuha nga mga pagtulunan kung ato gyud mututok kita o ato gyud sabton kining maong sugilanon ni Esther. Una, sa nahisgutan ganiha sa konteksto sa panghitabo nga ang Hudiyo nagpuyo sa Persia nga langyaw. So foreigner ni sila. Langyaw sila sa Persia kay kini mga Hudiyo Israeli adto man ni sa Israel. Apan gibuntog man sila, mao na nga ang nabilin dito langyaw na sila kay dili man na sila taga Persia. Pasabot nga sila usa ka minorya nga relihiyon o relihiyosong pundok uban ang katilingban nga ang moralidad ug espirituhanong prinsipyo dako kayo og kalahian sa ilaha, no? Ug kan kamo ana asa maong sitwasyon adunay laing kultura nga nagdominar sa taliwala. Unsa man ang inyong buhaton? Naamo ana nga culture nga adunay nagdominar ninyo. Unsa may inyong buhaton? Maglahi ba, magpalayo mo? Sa katilingban aron dili ka ikaw magpabilin nga putli. Kaya atong makita kung unsa gyud ning maong lugar, no? Kung sa practical imposible kini nimong buhaton, di ba? Pananglitan sa mga init nga isyu sa media, ang imong makita sa social media o sa balita madunggan sa mga paghinabi sa mga tao sa imong palibot ug ikaw wala mahiuyon ini. Makadungog kag mga istorya nga bahin sa maong lugar, bahin sa mga panghitabo ug bahin sa buhaton sa kadagkuan nga dili maayo, dili jud ikaw makauyon ini. Unsa may mo buhaton, magpalayo ka, no? Ingon ta mo adto kag mo palayo ka, magpabukid, mo tagos kuiba, maginusara aron dili ka mahiapil o may labot na ining maong panghitabo. O sulayan nimo nga muhaom ka ba? Imong kuno nimo kaugalingon nga muhaom ni akong kaugalingon, mo adapt ka, no? Ug itago na lang ang imong gibarugan nga mga panan-aw ug pagtuo. Imong itago kung unsa ang imuhang pagtuo tungod kay ang maong lugar lahi sa inyuhang gituhuan nga lugar, no? Murag dili na maayo. O ikaw makigbato kanila o makiglalis sa tanang butang kay wala ka mahiuyon. Kung kini imong buhaton labaw nga dili nagayod makita ang grasya sa imong kinabuhi. Ug ang imong testimonya mahimo unyang makapandol sa uban. Kay sama sa atong sitwasyon, moingon ka nga Kristohanon ka, mga professed Christian, pero nakita sa atong kinabuhi nga wala gyud ang pagka-Kristohanon. So daghan gyud ang mapandol. Imbis nga ato na antang madala diha sa tiilan sa atong Ginoong Hesukristo, tungod kay nakita nila ang atong gihimo nga dili gyud ang ayan nga mahimong Kristohanon, di gid ta makadala ana nila ngadto sa tiilan, no? Ang ikaduha, atong makita nga nahimong usa ka instrumento ang usa ka babayi aron magdala og hustisya taliwala sa katilingban nga ang mga lalaki ang nagdominar. Mao ni si Esther, mga igsoon, usa ka babayi nga nakahatag nahimong instrumento nga magdala og hustisya. Ang ikatulo niini, bisan kinsa man o lalaki o babae, unsaon man nimo pagtuman sa Dios sa mga sitwasyon nga dili tin-aw ang tumong ug padulngan niini. So maglibog ka unsay imong buhaton. Ikaw wala na masayod sa husto. Sama nining sugilanon ni Esther nga atong pagaistoryahan karon, atong pagaisgutan karon, siya nahiapil niini ingon tang punga nga sa Miss Persia or beauty pageant sa Persia, ug ang tumong niini mao ang paghiuban sa hari ug usa ka gabi. Naaman tay beauty pageant ni sa ato sa Philippines or whole world, no? O sa kalibutan. Apan kining maong gihimo sa ilang lugar nga Miss Persia pageant, ang tumong og tuyo niini kung ikaw mapilian, mahiuban ka sa hari ug usa ka gabi kung ikaw babae. Una unsay man imong buhaton? Husto ba kini o dili? Kung ikaw
ang nahitumong o natumnga niining kahimtang. Ngaron lang ka makadaog, muuban ka sa hari ug usa ka gabi. Nahibalo na mo unsay sunod may tabo. Makapangutana ta, ang Dios nakapanglihok baghapon nining maong sitwasyon. Nakuha na niyo idea unsay nahitabo, unsay mahitabo. Unsaon man pagpanglihok sa Dios sa maong kahimtang. Mao kini atong paghisgutan sa pagtan-aw sa basahon ni Esther. Ug karong adlaw atong tan-awon ang duha ka kapitulo, ang 1 ug 2. Tungod kay dili pa igo ang oras karon sa pagbasa sa kinatibuk-an. Mao ni atong gibahin siya og kanapulo ka series. Nini apan giawhag ko kamo nga basaha kini karong simanaha. Kung makalugar mo o di ba hatagi ninyo higayon nga inyong basahon ang tibuok nga basahon sa Esther. Aron inyong makutlo gyud ug unsay mga pasiunang pagtulun-an nga atong paghisgutan nining kapunon. Sa maong bahin sa Sugilanon kapitulo 1 ug 2, duha ka pagtulun-an ang atong makutlo. Una, ang Dios kanunay nagpanlihok bisan pa og wala kita makakita niini. Muto mo ana. Ang Dios nagpanglihok kanunay bisan pa ug wala kita makakita niini. Mao ni nga ang atong title sa ato ang wali karon gikan sa pagkabihag o atong serye niingon dinhi ang Dios luyo sa wala nato makita. Atong tanaw og Sugilanon sa kapitulo 1 nagsugod nga si Haring Xerxes o Aswero nga mao ang hari sa imperyo sa Persia ug aduna siya gihimo nga kumbira. Duha ka kumbira, ang una mao ang 180 ka adlaw nga kumbira. Divide nako ang 180 ngadto sa 30 ka adlaw. So 6 ka bulan. 6 months, grabe. Di ba na mahurot ng ilahang mga baboy din sigihag mga baka. 6 months padayon ang kumbira. Ang ikaduha sulod sa 7 ka adlaw nga kumbira. So na 180 ka adlaw tugbang kini sa 6 ka bulan. Dako gayud kini kayo nga kahimtang nga kumbira no. Sa panahon ni mga kumbira ang hari nahubog, siya nahubog ug sa iyang kahubog siya tingali nagpasigarbo sa kaanyag sa iyang rayna. Nahubog naman ang hari kisabay di mahubog. 180 ka adlaw nga kumbira kada adlaw sige inom. Matod pa sa mga tradisyon sa mga Hudiyo, adunay panaglalis kaning ilang mga bisita, mga hari sad, mga dagkog ranggo, adunay panaglalis na hitabo sa mga lalaki. Kung kinsa ang labing gwapa, kung kinsa nga nasod nga adunay pinakamaanyag nga mga babae. No? Mao kini ang gibuhat ni Haring Xerxes. Sa Esther 1, kapitulo 1 ug 11, sa ikapitong adlaw sa nagmalipayon ang kasing-kasing sa hari tungod sa bino, so nalipayon siya tungod sa bino. Iyang gisugo si Mehuman, si Bista, si Arbuna, si Bigta, si Abagta, si Sitar, ug si Karkas in town. Kanang mga bagong minyo. Ay tawag ginganlin yung mga anak ni sura paglitok. Oy, ang 7 kay eunuko nga nag-alagad sa tubangan ni Hari Aswero sa pagdala kang Rayna Vasti sa tubangan sa hari. Sugisugo niya ang iyang kuno ngadto at tubangan sa hari. Uban ang iyang harianong korona aron sa pagpakita sa iyang kaanyag ngadto sa mga katawhan o sa mga pangulo kay siya matahuman nga tan-awon. So daghang mga scholar nga nakibiso gayon sila sa hingpit nga unsaon nila pagsabot ang maong sugo sa hari. Ang Talmud ningon nga ang pagsabot sa hari, ang pasabot sa hari nga ang rayna magsuot lamang og korona. Ang hari ug rayna naman ay korona gyud. So magsuot lamang og korona ug walay bisti. Pagkada kong iskandalo mao na mahitabo, imong rayna, imong patuon dito nagkorona nya way bisti. Grabe. Dako kay na iskandaluso kay na ang kahimtang. Apan wala kita masayod kung unsa gayud ang gipasabot sa maong sugo. Bisan pa man nga wala kita masayod sa buot nga pasabot sa sugo sa hari, apan ang rayna mibalibad. So sa ato pa og nibalibad siya, may puruhan gyud nga siya padtuon nga walay sapot. Ngano nibalibad man siya nga moadto man siya, gisugo man siya sa hari. So dako gyud og
puruhan nga mauna, no? So, og makaingon gayud kita nga maisugon kini ang iyang gibuhat tungod kay kung imong mabasa or atong mabasa ang sunod bahin sa maong sugilanon, imong makita kung unsa ang gahom sa hari sa pagtuman sa iyang sugo. Apan kung ikaw mo balibad sa sugo sa hari, aduna giyaw kini dagko nga bugti. So ang nahitabo, naglagot ang hari tungod kay wala man musugot si Reyna Basti. Ang gihimo sa hari, kuhaan siya sa iyang pagkarayna, sa iyang korona, si Reyna Basti. So ingon ana ang nahitabo. Sumamba kita diri sa kapitulo 2, ingon ini 2:1. Human ining mga butanga, mao na to nahitabo, mao na to ang mga panghitabo. Human ining mga butanga nahupay na ang kasuko sa hari ni Haring Aswero ug nahinumdum siya kang Basti ug sa iyang nabuhat sa gipahamtang bato kaniya. Dili ni taud-taud lang nawa, no, taud-taud ni. Ana ani sa 4 ka tuig gikan sa moong hitabo. Gikan sa kapitulo 1, kapitulo 2, 4 ka tuig kini ug nawala na ang iyang kasuko ngadto kang Basti. Atong makita nga tingali siya nagmahay siyang gibuhat. Kisa may di magmahay kagwapa ni Basti. No? Nya iya pag itong asawa, mao pag ang Reyna. Apan wala na siya mahimo kay dili na gayud niya mabakwi pa ang sugo nga iyang gihimo. Mao na kun unsa gani ang edict o decree nga ihatag sa hari, bisag unsa pay buhaton bisag siya mismo dili na gyud siya makabakwi niini. No. Ug tingali nakita sa iyang mga alagad nga iyang panagway nga nagsubo. Ug sila miingon, Haring Aswero, mangita taglaing Reyna para nimo. No. Atong mabasa diya sa Esther kapitulo 2:3. Ug ang hari pipila og mga tinugyanan sa tanan nga mga lawigan sa iyang gingharian aron ilang tigumon ang tanang maanyag nga batan-ong ulay dito sa balay sa mga babae sa Susa. Ang uluhan syudad ubos sa pagdumala ni Higay. Kani si Higay mo ni siya nagdumala sa harem sa mga babae sa hari. Higay nga yunoko sa hari nga gitugyanan sa mga babae ug ipahatag ang mga pahumot ngadto kanila. So kining mga babae mga igsoon dili ni sila mga wanggits, mga batan-on nga ulay. So labi siguro ang edad ani mga 15 ngadto sa 20 ug dili mo labaw, no? Ug nangita sila og pinakagwapa sa tibuok imperyo. Matod pa ni Josephus usa ka historian, anaa sa 400 ka mga babae ang ilang nadala, mga batan-on. Apan ang ubang scholar nag-ingon nga anaa sa mga 1,000 o 1,000 ang gidala ngadto sa balay sa mga babae sa hari pagkadaghan. Daghan na gyud. Mga batan-on ni kay pilian ni sa hari kun kinsa himong Reyna. Ang pamaagi nini mao nga ang matag babae muagi ubos sa proseso sa pagpagwapa ug uban pang pagbansay-bansay alang lamang aron sila maandam nining usa ka gabii uban sa hari. Usa ka dakong beauty pageant nga ang ganti tinuod gayud nga korona. Usa lamang ang maghuhukom ug way lain ang hari, no? Ang iyang paghukom mabasi nini pinaagi sa usa ka gabii nga siya makig-uban sa matag babae. Sa usa ka gabii sa matag babae. Nindot ning ana. Dinhi sa mao usa ka gabii nakadepende ang sangputanan sa unsay sunod mahitabo sa maong babae. So mao na ilang gibasihan. Ang resulta nini mo na ilang basihan kung kinsa ang mapili gyud sa hari. So una, kung ang usa ka babae dili magustuhan sa hari, siya mahimong usa ka puyo-puyo sa hari sa tibuok niyang kinabuhi. Siya dili na makauli og dili na makapangasawa o magkig-uban og laing lalaki. Ug mahitabo nga siya dili na balikon sa pagtawag sa hari, ingon ta permanente na siyang byuda. So mao na yang mahitabo sa pagpili sa maong hari. Ang dili niya mapilian, pero humana ang one night stand. Ang dili niya mauyunan, mahimo kini niya nga puyo-puyo sa tibok niya kinabuhi. Pandili na niya, dili na niya makauli sa ila ug dili na niya tawgon. Na ikaduha, siya magustuhan sa hari ug mahimo gihapon nga usa ka puyo-puyo. Apan aduna pahigayon nga tawgon siya sa hari
kung makinahanglan ang hari kaniya. Dunay purwan apan ang una wala na gyud. So ang ikatulo mahimo nga siya mahiapil sa duha o tulo nga mahimong asawa sa hari ug kini magkaanak og kaliwat sa hari. So ang ikatulo murag arang-arang sa una ug sa ikaduha. Ang una dili na makauli, nagpuyo na dito sa hari, pandili na siya tawgon sa hari. Wala na siya kagawasan, mahimo siyang byuda. Ang ikaduha mo gyapon, tawgon lang og ganahan ang hari. Kani ikatulo arang-arang ni sa unang duha. Kay makabaton man ni siya kaliwat sa hari. So ug makabaton siya kaliwat sa hari, usa siya sa mga sumusunod. Ug ang ikaupat, ang mahitabo sa maong babae nga sa pagpili sa hari, mao nga ang babae makabaton og dakong kahimuot diha sa panan-aw sa hari, labaw sa tanan nga mga ulay o mga birhen. Siya ang mahimong rayna. So mao ni ang ikaupat, mao ni ang mapili sa hari nga rayna. So ingon niya ang pagpaagi sa pagpili sa hari. Utas man, munong sa kadiyot ha. Kadaghanan nato maminaw nining atong gipanghisgutan karon. Wala gayud mahimuot. Sa upat lang ka pamaagi ug sa pamaagi sa hari. Dili gud angay kahimutan. O napungot ta nga maminaw niini. Ang maong pagkuha sa maong dalaga gikan sa 120 city ka mga probinsya. So dili imposible nga makadala sila usa ka libo ka babae aron ilang idala sa hari. Magpili ang hari og mong rayna. So sukwahi gayud sa mga panan-aw nato karong panahon na. Wala naman ta ani magbuhat. Kay kini pinugos man gini siya, no? Ang mga feminist kaning grupo sa mga kababaihan makaingon gayud nga usa kini kadakong insulto. Unta ang tigsulat nini maghimo og pagsaway sa maong panghitabo. Apan wala iya ra kining gisulat. Apan sa naingon na sa pagsugod sa atong tigsulat sa basahon nagpugong sa iyang kaugalingon nga muhimo og bisan unsa nga pagkomento, wala siya gihimong komento nini iyang maong gisulat. Dugang panini nga kultura matud pa ni Herodotus nga naay 500 ka mga batan-on nga mga lalaki nga ginahimo nga usa ka eunuko matag tuig aron mga lagad sa korte sa Persya. Naibalo ba unsa eunuko? Mga eunuchs, no? 500 ka mga batan-on nga lalaki nga kuhaon sa hari sa matag tuig nga moalagad ngadto sa korte sa Persya. Kini sila mga castrated o sabi ni Saya pa, mga kinapon. Para dili na, kay kani si Higay, usama ni siya ka-eunuch. So dili na siya makapanghilabot. Siya in charge sa mga babae, apan dili na siya makapanghilabot tungod kay dili na siya, o castrated na siya, kinapon na siya, dili siya makapanghilabot. So mao na. Mao kini ang realidad nga gusto sa tigsulat nga makita nato og masayran. Sa korte sa Persya, ang hari nagkupot og dako kaing gahom. O kini iyang gigamit alang lamang sa iyang mga personal nga tinguha. Walay pagunahuna sa uban. So bahala nag-unsa mahitabo sa uban, ang hari iyang kaugalingon nga personal nga tinguha ang iyang gimbuhaton. Ug nasayod kita nga usa sa mga babae nga atong nimong sugilan mo sa Esther. Atong basahon sa Esther 2:8 ang Biblia. Busa sa diha nga ang sugo sari ug ang iyang balaod gipakanaog ug sa diha nga ang daghang mga dalaga natigom dito sa Susa, ang uluhan sa syudad o uluhang syudad ubos sa pagbantay ni Higay. Si Esther usab gidala ngadto sa balay sa hari ug gibutang ubos sa pagbantay ni Higay ug gitugyanan sa mga babae. Ang maong pulong nga gidala anaa sa passive, gitawag ni passive, matud pa ni Charles Swindoll, kini nagpasabot nga pinugos. Pinugos kining maong nagbuhat ang gihimo ni Sari, no? Matud usab ni Karen Jobs sa iyang komentaryo nga ang passive tense gigamit kadaghan sa tibuok sugilanon. Pasabot nini nga ang mga karakter sa sugilanon sila wala gyud makamatikod nga manghilabot sila sa mga apil sila sa mga panghitabo nga gikan sa usa ka gahom nga nagdumala nini. Gikan sa hari, wala ni kalibutan, giditsura ni gihimo nila. Makaingon kita nga napugos pagkuyog si Esther. Napugos. Wala kita masayod kung pila ang edad ni Esther ni gayon na mga igsoon. Sa pagkahitabo niini, ang mga scholar ningon siguro naa siya sa 15 ngadto sa 20 anyos ang iyang panuigon. O pangidaron. Ang iyang pangalan nga Hudihanon mao ang Hadassa.
Esther ang iyang Persyanon nga pangalan ug ang uban miingon nga kinigikan sa pangalan sa usa ka diyosa sa gugma sa Persya. Ang Hinisius usa ka otoridad sa Hebrewanon nga miingon gikan kini sa pulong nga nagpasabot pagtago. Mao ni ang giingon sa Hisinius, no? Busa makaingon ta nga ang Esther nagpasabot nga usa ka tinago. So mao sa ni ang atong title, no? Ang wala nato makita. Ang Dios anaa sa wala nato makita, tinago. Si Esther gisagop siya ni Mordecai, iyang Mardukyo, iyang magulang nga igagaw ni sila og igtagsa. Nga lalaki tungod kay namatay naman ang iyang ginikanan. Ug sa dihang gikuha si Esther, giingnan siya ni Mordecai, gitugon nga dili ipahibalo may tungod sa iyang pagkahudiyo. Kay naa man ni sila sa Persya. So wala gid ipahibalo, nagtuo ra gyud ni ang hari nga siya Persyanon. Siya miagi ubos sa tanang proseso hangtod siya miadto sa hari. So usa ni siya gipili, gipaagi ni siya sa tanang proseso hangtod nga moatubang na siya sa hari. Unanaan niyo ang pag-process sa babae nga dadon ngadto sa hari, kulang-kulang usa ka tuig giandam ni sila. Mga 1 year gyud. Gi-train, gipahumot, basta gipagwapa, no? Sud sa hapit usa ka tuig, una pa moatubang sa hari. Mao ni sa Esther 2:17 giingon, ang hari nahigugma kang Esther, labaw sa tanan nga mga babayi, ug siya nakabaton sa grasya ug kahimuot diha sa panan-aw sa hari, labaw sa tanang mga ulay. Nga tungod niya na gibutang sa hari kaniya ang hari anong korona diha sa iyang ulo, gihimo siya nga rayna puli kang basti. Unya ang hari naghimo usa ka dakong kumbira sa tanan niyang pangulo ug sa iyang mga alagad, kining kumbira mga igsoon alang kini kang Esther. Ug kining usa ka ilo nahimong usa ka rayna sa pinakadako nga imperyo sa kalibutan. Nahimo siyang rayna. Ug mao kini ang nahitabo kutob ning dapita ang maong bersikulo, no? Ug mao kini ang atong makutlo nga pagtulun-an. Una, ang Dios kanunay nagpanlihok bisan pa og wala kita makakita niini. Ingon niini mga igsoon ang atong Ginoo, atong Dios. Bisan pa sa panahon nga wala ta o makita nato nga moingon ta nga wala man siguro ang Ginoo. Paninumdumi nga ang Dios bisan dili nato makita ang resulta pa nagpanglihok siya luyo ni ana. Ang Dios nagpanlihok gayud bisan pa man sa mga higayon nga ikaw magtan-aw nga wala siya o dili nimo mabati nga anaa siya. Mao na ang atong Dios. Kung imong basahon ang tibuok basahon sa Esther, dili gyud kita makakita nga ginahisgutan ang Dios. Kapila nako balik-balikan ni ang Esther, mga igsoon, wala gyud mention sa ngalan nga Dios. Sa tibuok Biblia, maulang kini ang basahon nga wala mahisulat ang pangalan sa Dios. O mahisgutan ang Dios, walay paghisgot o pagampo o pagtuo sa Dios. Adunay usa ka sugilanon sa usa ka pundok sa mga kritiko sa literature o literatura. Nagatapok matag bulan sa pagbasa, pagtuki, pag-analisar o paghatag og kritisismo sa nagkalain-lain nga mga literature. Mga balak, mga dula, mubo og mga istorya og mga nobela. So usa ni sila ka pundok nga magtuki niini kung unsa gid kini katinuod o unsa gini ka eksakto. Usa kay gayon sila misusi sa Biblia. Apan matud nila wala kini makatupong sa kalidad sa uban ng mga obra maestra. So gipakaubos nila. Laktod pagkasulti mubo ang ilang pagtan-aw sa Biblia, ilang gipakaubos, ang ilang gitan-aw ang literature mas taas pa sa Biblia nga ilang gibasa. Ug maong pundok mudawat usab ang mga hinimo sa uban nga membro ug susihon ug hatagan og paghukom sa maong pundok. Gamay ra kaayo ang misulay sa paghatag nini sa ilang hinimo tungod sa ilang mahait nga pagkakritiko ug grabe kahinawayon. Milabay ang pipila ka bulan nga sila misusi sa Biblia, adunay usa ka batan-on
nga lalaki. Mihatag usa ka mubo nga sugilanon ngadto kanila. Kini anaa lang sa 15 kapanid o 15 pages nga sugilanon. Ug ang mga membro sa pundok midawat ug mibasa nini sa ilang pagpauli. So ilang gitan-aw, gibasa nila. Ug ang sunod nilang panagtapok sa sunod, daghan nga manindot nga mga pagdayeg katong gihatag sa usa ka batan-on. Ug sila miingon nga usa kini ka pinakamaayo nga pagkasulat nga mubo nga sugilanon. Maayo ang pagkahanay sa pagpalambo sa kinaiya sa karakter. Adunay nindot nga mga pagkabaliktad sa mga panghitabo o pagkabali sa mga hitabo. Nga ang magbasa nini kanunay nga maghinam-hinam. So nindutan sila sa maong gisulat sa maong batan-on, no? Sa sunod nga mahitabo, adunay nindot nga pasiuna. Makapahimuot ang maong mga protagonista kani mga kontra sa atong mga istorya ug ang makalagot ang mga kontra o protagonist, mga aktor ini, no? Nya makalagot pagid ang kontra. Laktod nga pagkasulti, usa kini ka pinakamaanindot nga sugilanon nga nabasa sa maong pundok. Grabe sila kay hinawayon, gipakaubos nila ang Biblia kay dili kuno ni makatupong sa mga literatura nga ilang naisulat. So, unsa man kini nga sugilanon? Walay lain mga igsoon. Ang maong sugilanon kay ang sugilanon ni Esther. So sa pagtuki nila sa Biblia, ilang gingon nga pinakaubos o ubos ang ilang pagtan-aw ug wala gyud sila mahiuyon sa mga naisulat niini kay mas taas pa kuno ang literature sa gawas kaysa Biblia. Atong makita kun atong kuhaon ang basahon sa Esther diha sa Biblia kini maong sugilanon susama ra kini sa uban ng mga piraso sa literature. Pero nindot na kayo ni para nila. Ug dili tungod nakalimot ang tigsulat sa pagbutang o pagisgot sa Dios. Sa maong sugilanon apan gituyo kini. Wala gigimensyon nga Dios nining sugilanon Esther. Apan gituyo kini tungod kay aduna siya punto nga gusto natong makita. Ug dili adunay mga higayon nga ang Israelita anaa sa kalisod ug ang Dios mibuhat og mga dagkong milagro sama sa nahitabo sa Ehipto katong napulo ka mga katalagman, 10 plagues, ang pagtunga sa dagat sa Red Sea aron sila makatabok, ang pagtubag sa Dios ug kalayo nga misunog sa altar sa pagampo ni Elijah sa mga offer sa Baal worship. Apan dinhi nga sugilanon walay milagro. Nakabasa man siguro mo aning Esther. Ug wala pa basahan ninyo, wala mo makita nga gimensyon din na milagro, Dios, pagampo, propeta. Wala na siya. Wala kay makita nga milagro. Walay mga gipadayag nga pananawon, walay paghisgot sa Dios. So sama nga wala ang Dios sa maong sugilanon. So makaingon ta nganong giapil sa Biblia. So dunay punto ang writer niini mga igsoon. Apan sa katapusan sa basahon atong makita nga nagkasumpay-sumpay ang mga sulagma nga panghitabo. Ug kung wala kini mahitabo, mapapas gayod ang tanan mga Hudiyo. Apan sa pagkahitabo sa sunod-sunod nga mga gagbayng butang, sila naluwas. Mao ni atong makita sa unsa kaimportante ang maong basahon. Kung wala ning maong basahon, dili nato mahibaw-an nga pinaagi sa kinabuhi ni Esther na luwas ang mga Hudiyo. Una-una, kung wala mahubog ang hari, wala tingali siya matawag nga rayna aron magpasigarbo sa iyang kanyag. Unya nagpabilin unta nga si Rayna Basti ang rayna, no? Busa si Esther wala unta mahimo nga rayna ug mahimong instrumento sa pagluwas sa mga Hudiyo. Kung atong tan-aw ng sugilanon mga igsuon, murag yano ra gyud kay siya. Simple ra gyud nga literature. Pero og imong tan-awon, mao ni gihimong instrumento sa Ginoo nga mo'y nakaluwas sa mga Hudiyo. Kay niadtong panahon na ang plano sa kadaghanan mao gyud ang papas. Wag tangon gyud ang tanang kaliwatan sa mga Hudiyo. Daghan pa niini sa katapusang bahin sa kapitulo 2 sa atong makita nga si Mardukyo nakadungog sa plano sa Eunuko sa pagpatay sa hari. So kato si Mardukyo atong naisgutan ang igagaw ni
Esther nga mo'y nagbuhi niya, maguwang pa man niya. So mo'y nahimo niyang ginikanan, nakadungog og plano sa pagpatay sa hari. Ug iya kining gisugilon ngadto ni kang Esther ug miabot kini sa hari ug siya naluwas sa moong plano nga pagpatay. So imong makita sa sugilanon ang mga sulagma nga mga nagsunod-sunod o kini mga ordinaryo lang kini mga panghitabo. Mga panghitabo nga kita makaingon nga dili milagro. Kay wala man gyud tay makita sa maong sugilanon nagisgot og bahin og Dios. Ug ang sugilanon magisgot na gani og Dios, anaa ng milagro, anaa ng propesiya, anaa ang mga panghitabo bahin sa Dios. Kung ikaw magtan-aw sa pagtunga sa dagat, ikaw matingala o makaingon kini buhat gini sa Ginoo ni. Kay naa may milagro, natunga man nimo ang dagat. Apan kung ikaw magtan-aw sa pagkahubog sa hari ug sa iyang pagsugo sa pagpasigarbo sa kanyag ni Basti at ubangan sa mga bisita nga walay bisti, makaingon ka ba nga, wow, ang Dios nagpanglihok gayud. Makaingon ka tana. Dili kita makaingon tungod kay sukwahi kini sa ato ang mga pagtulunan. Apan mao kini ang punto sa maong basahon. Nga dili nato si piaton sa pagtan-aw sa mga dili katingalahan nga mga panghitabo nga nagtuo kita. Wala ang Dios nagpanglihok niini. So mga ordinaryong mga panghitabo sa atong kinabuhi, moingon ta nga way labot ang Ginoo, way labot ang Dios. Naa. Bisan pagani sa atong pagginhawa, may labot ang Dios. Nganuman tungod kay ang Dios ang tag-iya sa ato ang gininhawa, no? Ang Dios misaan ngadto kang Abraham sa Henesis 12 nga pinaagi sa iyang mga kaliwat mapanalanginan ang tanang katawhan. Ang Dios nagunahuna nagayod sa iyang pagbuhat nini pinaagi sa sugilanon ni Esther. Kung kamo pamilyar sa Genesis o Henesis 12, ang gisulti sa Dios nga si Abraham yang panalanginan ug mahimong amhan sa tibuok nasod nga daghan kayong kaliwatan ang iyang mahimo, no? So mao ni ang katumanan sa saad sa Dios ngadto sa kaliwatan ni Abraham nga giluwas ang iyang kaliwatan pinaagi ni atong mabasa sa sugilanon ni Esther. Sa tinud-anay wala gayod mga panghitabo nga sulagma lang, no? Moingon man ta usahay nga coincidence o kuanan to kanang timing lang o kana bang taghap, no? Tungod kay ang Dios excuse me. Tungod kay ang Dios kanunay nga nagpanglihok bisan pa sa ginagmay o ordinaryo mga panghitabo. Sa ato mga igsuon sulagma na. Pero sa Dios dili. Tungod kay bisan sa mga paggagmayng panghitabo ana siya nagpaluyo niini. Pangutana, gibaliwala ba ninyo ang mga ordinaryong mga adlaw? Igo ramos pagpanghupaw sa mga ordinaryong mga panghitabo, ang balik-balik, bising magpasalamat ta sa Ginoo o mag-awit tas kalipay, pagsimba, pagdaig sa Ginoo sa iyang gihatag nato sa matag adlaw. Gilaay na ba kamo pagsigi o paabot sa kitinglahang mga panghitabo? No? Kinahanglan pa ba gyud nga makakita tag milagro para malig-o ang atong pagtuo diha sa Dios? Mao kini ang ngay natong hinumduman ining sugilanon nga ang Dios anaa kanunay bisan pa man kun kita nakakita o wala makakita sa iyang pagpanglihok. Ang Dios maayo gayud mohimo sa mga ordinaryo mga butang nga mahimong extraordinary. Ang Dios soberente o soberano sa tanan sa mga panghitabo sa mga gobyerno sa imperyo sa kalibutan ug siya soberano usab o sovereign usab taliwala sa tagsa-tagsa nato nga mga ordinaryo mga panghitabo sa atong kinabuhi sa matag adlaw. Sa laktod pagkasulti sa tanang mga panghitabo ang Dios anaa. Ang Dios kanunay nagpanlihok bisan pa og wala kita makakita niini. Mao ni ang una. Ug ang ikaduha, ang Dios wala magtan-aw sa panagway o sa pamarog sa tao. So dili na parehas kalibutan, dili na parehas sa mga tao nga mutan-aw sa hulagway. Atong tanaw ng duha ka kapitulo. Ang kapitulo 1 mahitungod kini sa dakong kumbira sa Esther.
o kini sulod sa 180 ka adlaw. Tumba sa 6 ka buwan o bulan. Pasundayag ang mga bahandi sa iyang harianong himaya ug ang katahom o kadungganan sa iyang pagkahalangdon. Atong basahon sa Esther 1:6-8. Dito'y mga tabil nga puting panapton ug nga gapas ug asol nga gihikot sa mga linubid nga pinong lino ug mahalong panapton nga tapol ngadto sa mga argolya nga plata ug sa mga haligi nga marmol ug mga higdaanan usab nga bulawan ug plata. Ibabaw sa usag kasalog nga dibuho gigamit ang mga batong porpiryo, marmol, takubo ug mga mahalong bato. Ang mga ilimnon gidalit diya sa mga bulwagan o bulawang sudlanan. Nagkalain-lain ang mga sudlanan o mga harianong bino. Daghan kaayo sumala sa pagka madagayaon sa hari. Ug ang pag-inom nahisubay sa balaod, walay gipugos. Kaya ang hari naghatag og mga sugo ngadto sa tanan mga tinugyanan sa iyang balay sa pagbuhat sumala sa gitinguha sa matag usa. Ug ang kapitulo 2 dinhi nahitabo ang pagkuha sa mga dalaga sa tibuok imperyo. So atong gibasa nga bersikulo mao ni ang una kapitulo diin gipasundayag ang iyang pagkaharianon. Ang gipakita sa tigsulat sa basahon kanato nga sa kultura sa Persia niadtong panahona ang pinakaimportante nga butang mahitungod sa usa ka lalaki mao ang iyang bahandi ug iyang gahom. Ug ang pinakaimportante nga butang mahitungod sa usa ka babaye mao ang iyang sexual ug physical nga katahom. Sa lalaki ang bahandi ug iyang gahom, sa babaye mao na ang iyang physical, no? Apil na ang sexual niya nga kinabuhi. Mao kana sa niadtong kapanahonan apan sa atong panahon karon may kausaban ba? Sa atong gisulti sa sugilanon nga mao ni ang importante sa usa ka lalaki ug usa ka babaye, ang pangutana aduna bay kausaban sa atong panahon karon? Sa tinuod-anay lang mga igsoon, naagihapon na ang mga discrimination, naagihapon na ang mga pagsaway, naagihapon na ang paglahi, no? Ang sulti sa kalibutan karon susama lang gihapon mga panghitabo. Ang mga external, ang imong imahe panagway mas mahinungdanon kaysa kung kinsa ka. Ako kusbon. Ang mahinungdanon mao ang external, ang imong imahe, imong panagway kaysa imong kinaiya o sa imong kinsa ka. Ang kolor sa imong panit mas mahinungdanon kaysa imong kinaiya. Ang imong bahandi mas mahinungdanon kaysa imong integridad. Kaanyag, kadato, kahanas, gahom, mga koneksyon, mao kini ang mas mahinungdanon sa mga tao kaysa kung kinsa gayud kita o ikaw o ako. Mao na ang nagpatigbabaw karon. Kamahinungdanon sa usa ka tawo mao kana ang anaa sa kalibutan. Busa na ning kamot ang mga tawo nga makakuha nini. Kung wala kay salapi, kung wala kay kaanyag, kung wala kay bisag unsa nga bahandi sa kalibutan, sa pagtan-aw sa kalibutan o sa mga tao, wala kay pulos. Wala kay bili. Pangutana, nadala ba kamo o nadala ba kita nining kalibutanon nga sistema? Kini atong gisulti nini, atong pagpili. Nagtan-aw ba kamo sa inyong kagalingon ug ngadto sa uban nga ang sukaran sa pagkabililhon sa tao base sa inyong makita o sa mga bahandi? Atong basihan. Mutan-aw ta atong igsoon. Maayo ta mutagad tong mga bahandianon. Ug minos ang atong pagtagad sa mga kabus nato nga maigsoon. Sa inyong pagpili, si kinsa inyong mga suod nga higala, si kinsa ang dili, unsa ang inyong sukaran sa bili sa usa ka tawo. Mao nay pangutana nga atong ipangutana sa atong kaugalingon, unsa may atong sukaran, unsa may atong basihan sa atong pag-ila sa atong isikatawo. Kung kamo dali makaingon nga dili man ko ingon ana. Dali kay ta makaingon, dili ko ana brad, dili ko ina ana brad. Siya hinuon murag mao na iyang batasan. Tinuod ba? Dili ba kita mo ingon ni ana usahay?
Apan tinuda na ilang kanang tanan ingon gyud di ana. So balik kita sa sugilanon ni Esther. Mangutana, unsa man ang iyang gibuhat sulod sa duha ka kapitulo? Matod pa sa daghang mga eskolar o komentador sa Biblia, kadaghanan kanila makaingon nga si Esther nagpadala gayud sa kultura sa Persya. Kung atong balikon ang sugilanon mga igsuon, nahimo siyang reyna. Unsa may gibasihan? Ang iyang kaanyag, iyang sexual kapasidad, no? Matod pa sa magtutudlo sa Biblia, atong maingon nga human atong usa ka gabi ang babae si Esther dili na gayud birhen. One night stand sa hari. Mao man ni pagsulay nga gihimo sa hari. Aron kisay yang mapili siyang mahimong reyna. Si Asueros ra dili ang tanang hari. Aduna pay lain natong maingon. Gusto ko ipakita ug naglaom ako nga dili hatag og kalibog natong tanan, no? Sa pag-ingon nga si Esther nagpakasala nining maong basahon. Tinuod na. Makaingon ba ta nga nagpakasala gyud si Esther nining basahon? Ay dili ko gusto nga siya matawag nato nga gawasnon. Nga nalibre siya o nakalusot siya, nakalingkawas siya sa iyang gimo. Ato makita si Esther nakasala. Kung imong basahon ang tibuok kapitulo 2, makita nga si Esther na himong reyna pinaagi sa hingpit nga pagpahiuyon. May iso na, akong ibalik si Esther usa ka Hudiyo. Dunay kultura, dunay mga pagtuo ug mga pagtulunan nga gidili sa usa ka Hudiyo o sama sa mga Kristohanon. No? Ang maong mga feminist napungot kay naglagot gyud kang Esther. Naipundok sa mga kababayen naglagot sa gihimo ni Esther, no? Siya may buhat sa unsay isulti ni Mardukyo nga dili ipahibalo ang iyang pagkahudiyo. Ug atong balikon og sila nahimuot kang basti kay siya may barog sa iyang prinsipyo. So kining feminist, kaning pundok sa mga babae naglagot ni Esther, apan nahimuot sila kang basti, reyna basti, kay siya may barog sa iyang prinsipyo batok sari ug midawat sa sangputanan niini. Ang gihimo sa reyna sa ato nang nasugilon dinhi nga nibalibad siya sa sugo sa hari nga mupasundayag siya siyang kanyag ngadto sa taliwala sa iyang mga bisita nga korona lang ang gibutang siyang ulo, walay sapot. Murag ingon ana. So si Esther mibuhat sa unsay isulti ni Mardukyo nga dili pahibalo ang iyang pagka-Hudiyo ug siya mituman ni Higay ang eunuko nga nagdumala sa mga babae. Ug ang mga feminist na pungot gyud, no? May kalagot gayud sila ni Esther. Nini maong sugilanon tungod kay siya nagpahiuyon sa maong sistema sa ilahang sugo sa hari. Nagpadala lang siya gyud, wa gyud siya mo galibad, wala siya mo upos. Panunsa man ang masulti usab sa mga rabay ug mga evangelicals ug ang mga konserbatibo mahitungod sa basahon sa Esther. Sila mituo usab nga si Esther napakyas sa iyang paghudiyo. Mao kini ang rason sa ilang pagtan-aw sa panghunahuna mahitungod Esther. Nakahinumdum ba kamo sa katong sugilanon ni Daniel, no? Sa iyang higala. Daniel iyang higala si Shadrach, Meshach ug Abednego nga nabihag og gidala sa usa ka pagano nga sistema. Mabasa nato na sa Daniel 1. Di nila tamo adto, ato na ng homework. Sila may klaro nga mupadayon sila sa pagtuman sa pamaagi sa Hudiyo sa ilang pagkaon. Ug dili mukaon sa mga piniling pagkaon gikan sa pagkaon sa hari. Susukuhay sa gihimo ni Esther, nagpahiuyon siya. Pan si Esther unsa man iyang gibuhat? Siya wala mo protesta. Nga mao toy buhaton niya. Wala siya motingog ug ang iyang gitago ang iyang pagkahudiyo. Daghan sa gibuhat nga sukwahi. Pasabot wala na siya mituman sa mga pamaagi sa Hudiyo sa pagkaon ug sa iyang gipanghimo. Siya ni pahiangay sa mga pamaagi sa Persya. Sa moingon ka nga ugira pagkaon ra mo na. Apan sa punto nga siya nakigiusa sa usa ka lalaki nga dili niya bana.
Usa siya ka Hudiya o Hudiyo. Ug siya naminyo sa usa ka dili magtotoo. Kining tanan dulumtanan kayo og sukwahi sa balaod sa Biblia. Kung sa mga konserbatibo, si Esther nagpadala gayod sa sistema. Ang mga liberal o konserbatibo nagkayusa nga miingon nga si Esther nagpadala gayod siya sa sistema ug ang iyang gihimo makalilisang isip usa ka Hudiyo. Dili na gayod kini susama sa usa ka fairy tale lang nga sugilanon, di ba? Makita nato kamo sa inyong nadunggan karon unsa man inyong pagtan-aw karon ni Esther ug unsa man ang inyong masulti. Sa atong gisugilon dinhi mao na gihimo ni Esther. Tingalay makaingon mo sad-an gayud siya o napakya sa gayud siya bisan ako. Makaingon ko ni ana. Apan sa laing bahin kita makaingon usab unsa man ang iyang gihimo. Dili husto ang iyang gibuhat ug siya sad-an apan unsa man ang iyang gihimo or unsa man ang iyang mahimo. Siya pinugos, gisikop ug gidala ngadto sa hari. Pila edad ni Esther? 15 ngadto sa 20, batan-on nga babae gipugos og dala ngadto sa hari. Tingali ang iyar gyud mahimo kung kinsa man ang hitungdan ug kita mahimutang siyang lugar, ang ato gyud mahimo kinahanglan makasurvive ta nga dili ta mapatay, magpabilin tang buhi. Una na akong tingali siya misulay pagsukol ug siya ikastiguhon labi na nga siya gyud ipapatay. Sumo na atong makita nganong nagpahiuyon si Esther. Adunay siya katarungan. Apan luyo ni ana. Kabubuton sa Dios. Sumo ni dinhi matapos ang sugilanon. Ug dili na mahitabo nga si Esther mahimong reyna ug mahimong maluwas sa mga Hudiyo o maluwas sa mga Hudiyo. Kung namatay siya tapos na sugilanon. Tingali wala gyud siya laing mahimo kun dili magpabilin nga buhi. Bahala ng pagkaon o ang pagkahiusa sa hari sa mapamaagi nga wala nahiuyon sa iyang pagkahudiyo. Apan mao ka na ang punto sa maong basahon. O kita makapanamin nga kitang tanan karon susama lang usab ang kahimtang. Anaa kita sa panahon nga ang kultura nagbutang og kapitos kanato kalisod. Ug kadaghan higayon nga gayud kita nga dili malikayan nga kita muhimo og kompromiso. Di ba dunay higayon ana ata sa kalisod, ana ata sa pinanglan, ana ata sa kahimtang nga naglisod gayud kita. Usahay dili ginato kalikayan mga igsuon, compromise ta. Mo kompromiso ta tungod sa pagpanginahanglan. Ug buot hunaon tingali ang atong nasinati, layo ra gani sa nasinati ni Esther. Apan kita makahimo, kita makakompromiso ta. Pananglitan ang mga batan-on karon kung mangitang ilang lifetime partner. Kasagaran kung naduna sila mapilian, buta nato napulo ka buok. Ang walo nini dili gyud makapasar, dili walay kaanyag, walay katahom, kanas o mga assets o mga external nga kinaiya nga makapahimuot sa kalibutan. So mabaliwala ang walo. Ug ang duha nga nagpabilin nga anaa nining mga external nga kinaiya maong hatagan sa tanang paglaom nga unta kini silang duha adunay maayo nga kinaiya sa iyang pagkatao ug sa iyang espirituhanong kinaiya. So atong gamiton ang pamaagi sa kalibutan sa pagpili. Ug doon na natin mapilian, moingon din ta, maayo unta og Kristohanon ni. Awahi gyud, permi. Wala na to unaha pagbuhat nga atong tan-awon kung kita mo pili base gayud sa atong gibarugan. Nakita ninyo ang maong pamaagi susama lang sa pamaagi sa kalibutan. Apan muangkon ka man o dili, aduna gayud ikay ingon ni ana nga panghunahuna. Waduna kita ni ana panghunahuna sa pagtan-aw sa mga tawo bisan pa man sa pagpili sa atong mga higala. Mangutana, susama lang ba kita ni Esther nga sad-an sa paghiuyon sa pamaagi sa kalibutan? Sa tinud-anay lang. Tinuod na. Kitang tanan nagkanilain man nga espiritu, susama usab kita ni Esther. Nga mo kompromiso ta tungod kay ana ata sa kalisod nga kahimtang o sa hagipot nga kahimtang kayo ato makita ang kinabuhi ni Esther gipugos ug musupak patay. So ingon na nga kahimtang mo kompromiso juga. Ug tingali pipila ka nato dinhi susama gayon ni Esther nga makahimo gayon og dakong kasipyatan. No? Masipyat kita mga igsuon. Misugod sa dili manindot nga sinugdanan apan pakyas. Apan ang manindot nini sa katapusan sa sugilanon ni Esther, siya nabag-o o gibag-o sa Dios.
Ang Dios nagbag-o og nagpanliho kaniya ug pinaagi kaniya. Ang Dios nagpabilin uban kaniya ug gihimo siya sa Dios nga labing mahinungdanon. Bisan unsa pa man nga kapakyasan sa sinugdanan, bisan unsa pa man ang kasipyatan nga imong mahimo o nahimo, hinumdumi mga igsuon, dili ikaw biyaan sa Dios. Dili ikaw biyaan sa Dios. Ang mensahe sa Biblia, dili nga nagpanalangin og luwason kadtong mga matarong ug mga balaan nga mga tao. Ang mensahe sa Biblia nagaingon, ang Dios kanunay nga naghatag sa iyang grasya ngadto sa dili angayan niini. Ngadto sa wala mangayo niini. Ngadto sa wala maghuna-una niini. Ug bisan pa ngadto sa dili hingpit nga mapasalamaton human makadawat niini. Ang Dios nagpadayon. Ingon kita ni ana. Panbisan pa man nga kita maimpluwensya gayud sa kalibutan sa lain-lain nga mga aspeto sa kinabuhi, ang Dios magpabilin nga maunungon kanato. So, unsa pay atong kapalpakan sa atong kinabuhi? No? Anaagay ang Dios sa tanang higayon ug kahimtang sa atong kinabuhi. Ang matuod nga kaanyag sukwahi sa ginasulti sa kalibutan. Ug sa daghang higayon dili nato makita. Apan ang kalibutan nagtan-aw sa makita. Unsay makita? Mao na ang kalibutan. Ang kalibutan og bisan man usahay kita mismo, mao ginay atong buhaton, mao na atong sukaran, mao na atong basihan. Sukaran sa bili sa usa ka tawo. Mao nga ang iyang katahom, ang iyang mga kahanas, kamaayo, kabantugan, iyang bahandi, iyang mga nakabot ug kun unsa ang atong makita, mao na atong basihan. Mga sukaran nga susama sa pamaagi sa kalibutan. May igsuon, ang pamaagi sa kalibutan ug unsay ilang makita, mao na ang ilang basihan. Mao na adunay panultihon nga to see is to believe. Pero sukwahi sa Dios, believe and you will see. Layo kayo. Apan kita nga mga Kristohanon, angay nga makasabot, nga ang kamatuuran, dili ikaw ang giingon sa kalibutan nga ikaw. Kung ang kalibutan ng katawan, muingon nimo nga, mao ikaw. Ikaw ka na. Dili ka na mao, mga igsuon. Tungod kay giingon nini, dili ikaw ang giingon sa kalibutan nga ikaw, kundi dili ikaw ang giingon sa Dios nga ikaw. Ang Dios nag-ingon kanimo nga ikaw ka na. Kay siya ang mas nasayod sa atong kinabuhi. Panahon na nga atong kuhaon ang matuod nga kahulugan sa katahom gikan sa Dios. Ang Dios ang angay mo ingon kung kinsa ka, dili ang tao, dili ang kalibutan. Kay sa katapusan ang iyang pagdawat mao lamang ang mahinungdanon kanato. Dili ang pagdawat sa tao, dili ang pagdawat sa kalibutan, kundi dili ang labing mahinungdanon nga kita dawaton sa Dios. Duha ka pagtulon-an ato makita mga igsoon. Una, ang Dios kanunay nagpanlihok bisan pa og wala kita makakita niini. Ang ikaduha, ang Dios wala magtan-aw sa panagway o sa pamarog sa tao. Sa akong naingon sa pagsugod nga ang pagsulat niining maong sugilanon nahitabo na kini sa panahon. Sa wala pa kini mahitabo sa pagsulat humana ni. Ug sa kasaysayan ni Haring Xerxes mibalik gikan sa Griego pipila ka katuigan human mapildi ug mapurdoy. Mao ni pait nga kinabuhi nahitabo ni Haring Aswero. Upat ka tuig gikan ni adtong mga panghitabo. Sa iyang kabantugan, sa iyang pagkagamhanan, sa iyang pagkawanggiitan, ug sa iyang pagkaadunahan ug kasalbahis nga hari. Mibalik siya gikan sa Griego. Human mapildi ug human siya napurdoy. Matod pa sa ubang mga historiador o historian, usa nga to sa 2 ka milyon nga sundalo ang migubat niyang gidala dito sa panggubatan kauban niya
Unsay nahitabo? 5,000 na lang ang nakabalik. Ug siya miuli sa kapildihan ug kaulaw. Atong makita mga igsoon nga kani simple kay nga sugilanon. Ug atong ipahuyon ang atong kinabuhi dinhi sa kalibutan ug kita magpalabi sa atong kaharuhay ug unsa may anaa kanato. Hinumdumi niyo sa kapulihay. Aduna gayoy mahitabo. Tungod kay wala mahiuyon ang Dios sa atong gihimo sa atong kinabuhi. Sama ni Haring Asueros. Unsay nahitabo niya? Kanindot. Nagkumbira siya 180 ka adlaw. Naghimo siya harim, daghang kay siya mga babae, bahandi. Walay katapusan ang iyang bahandi. Apo unsay nahitabo kaniya? Ang tugbang siyang gihimo, siyang misulong siya sa panggubatan, matud pa historiador sa 2 ka milyon nga sundalo, 5,000 na lay nabilin. Naparot, napildi, napurdoy si Haring Xerxes o si Asuero. 5,000 lang, gikan sa 2 ka milyon. Siya miuli. Tungod siya kabantugan, apa niya itong higayuna. Tungod kay siya ni sukwahi. Iyang himo nga butang nga wala makauyon ang Dios ang nahitabo niya. Miuli siya nga naparot sa kapildihan ug grabe nga kaulaw ang ihang nadawat. Ug sa katapusan siya gipatay. Asa man ang bagiitan nga tao, asa man ang bahandianon nga tao, asa man ang harianon niyang harim, asa man ang kamaayo sa iyahang kinabuhi. Ang tugbang kamatayon ng yapon, kaulaw, kapildihan. Mahimo gayud unta nga antig sulat magsugod sa basahon may tungod sa iyang kapildihan. May bulong ta. Nganong wala unaha sa tigsulat nga ang isulat unta niya kani si Haring Asueros pildi na purdoy ni nya namatay. No? Apan wala nagsugod ang basahon sa kagamahanan sa iyang pagkahari. Ang pagkanindot sa kinabuhi ni Haring Asueros. Makaingon kita nga ang pirmirong mga makabasa nini nasayo na gyud sa katapusan. Mo to atong gingon sama tong mutan-aw ta sa replay ba. Naibalo na ta unsay mahitabo. Pero ang atong giuna og tan-aw ang pagsugod. Dili ta mo ditsog tan-aw dito sa kapildihan sa last round. Atong gitan-aw pagsugod aron makita nato kung unsa gyud ang dagan sa kinabuhi sa usa ka hari, usa ka adunahan, bangiitan. Ug ato gyud labing importante mga igsoon ato makita kung gaunsa o giunsa pagpanglihok sa Dios sa usa ka babayi nga makasasala. Parihan nato. Susama nato. Ayaw mo pagpakawa o paglaom. Bisan unsa pa kadako ang inyong sala. Ningon diya sa Biblia, if sin abounds, grace abounds the more. Dako ang imong sala o kasaypanan mahimo nimdumi nga ang grasya sa Dios mulabaw ni ana sa ato pa andam sa kanunay mupasaylo kanato kung kita moduol mo kupisal sa atong mga sala andam siya paghinlo paghatag nato laing kay gayunan nga kita magkinabuhi isip Kristohanon. Busa mao kini ang punto nga hinaot unta atong hinumduman. Ang Dios naghari. Ang Dios nagdumala sa tanang butang ug mga panghitabo. Siya soberano o sovereignty sa tanan. Siya makahimo gayud sa paggamit sa pinakaubos ug huyang nga kahimtang alang sa pagtuman sa iyang perpekto nga kabubuton. Kinsa man si Esther mga igsoon. Nganong nagpakasala man si Esther? Nganong wala man siya biyae sa Dios? Tungod kay wala nato makita nga luyo sa mga panghitabo sa suwilanon, wala nato makita nga ang Dios nagpaluyo niini. Makaingon ta nga grabe na nga makasasala, nainta og gabaan na unsa ba? Dili na mao mga igsoon. Tungod kay ang Dios lamang ang nasayod kung unsay mahitabo sa umaabot. Kung sa gidasig ko kamo, ayaw ko mo pagpakawa o paglaom tungod kay aduna kitay usa og bugtong lamang paglaom sa atong kinabuhi mao ang atong Dios. Ilabi na gyud karon nga pandemic. Iniguwa nato sa balay, iniguwa abli na sa multahan tikang nato o unang tikang sa atong ganghaan nanang kakulba. Ngano man tapsingan ni atas COVID.
No? Mao bitay ako nadunggan usahay mao na nga daghan siguro sang wa mo pabaksin. Kay moingon man nga dili kasiguruhan nga kita maluwas sa COVID. Daghan naman sa nabaksin nga na COVID. Pero daghan gyud ang kayuhan sa nahatag. Usa nga katong wa pa magpabaksin, pabaksin na mo. So ingon niya na ang kinabuhi no, gipakita ni Esther no. Ang pagtuman sa kabubuton sa Dios. Perpekto gayud ang iyang pagkahimo ug ingon man sa atong tagsa-tagsa kinabuhi numdumi ninyo. Nga wala gyud mo labay sa pananaw sa Ginoo. Tanan dayag sa iyang mga mata. Sa matagtakna, sa matagutlo sa atong kinabuhi, nasayod ang Dios kung unsay naa sa ato ang kasing-kasing, unsay motibo, intensyon nato sa matag adlaw. Ug ang Dios gayud nagadasig kanato nga kita magapadayon sa pagpangalagad kaniya. Maayo man o dili ang kahimtang. Ayaw mo kahadlok mga igsuon tungod kay ang Dios bisan pa sa dili maayo nga kahimtang hinumdumi nga nagpaluyo siya kanato. Naguban siya kanato, nagakuyog siya kanato, nagapanalangin kanato ang Dios. Siya ang Dios sa makita ug dili makita. Magampo ta nga igsuon. Langit ng umahan, salamat Ginoo sa mensahe nga imong gihatag kanamo, Lord. Salamat Ginoo nga pinaagi sa kinabuhi ni Esther, kami nadasig Ginoo. Nga bisan pa man sa kalisod sa panahon, bisan pa man sa among kasaypanan ug sa among kapakyasan, ana ikaw kanunay nagpaluyo kanamo, Lord. Nagahatag kanamo kay kayunan ug nagdala kanamo balik sa imong sabakan. Salamat ining maong mensahe nga imong gihatag namo ning kapunon Ginoo, Lord God. Nga ang tanan nga makutlo namo nga pagtulunan amo kining ipabilin sa among kasing-kasing. Salamat sa imong pagdasig kanamo nga kami magapadayon sa paglakat ug pagpangalagad kanimo bisan pa man ang among kahigayunan dili mo hatag ug maayo sa among paglakat apan among nakita ug among makita nga ikaw nagpaluyo kanamo. Salamat ining tanan Ginoo Dios. Kini among pagampo sa ngalan ni Ginoong Hesukristo among manunubos ug manluwas. Amen.